Usa ka babaeng wanted sa kasong estafa ang gitanggong karon sa detention cell sa Cebu Provincial Police Office. Kini human madakpi sa mga otoridad, pinasubay sa warrant of arrest nga gi-issue sa korte sa Valenzuela. Samtang binayang sinilakpan nga si Zenaida Babaayay nga ang kasong iyang giatubang may kanamigitan sa sakinan nga giutang diin gigamit kuno ang iyang ngalan. Maong nahibong siya sa pagdakop kaniya sa mga pulis. Andam niya tubangon ng kasong gibasaka batok kaniya. Palitan ako gahapon kay syempre estafa, di ba? Ingon man sila nga makakuandayon ka. Di uban kung tarong, oo, di uban magtarong gapon mo magkuan niya. Mao na ni problema gid ini siya dahil kuan man sasakyan nga wala bitaw mabalik. Sa pagkakaroon kaning atong dinakpan naa ni siya sa ato ang custodial facility. Nagpaabot nga i-turn over ni siya sa Valenzuela City sa Manila. High-powered firearms o Granada nasakmit sa panimay sa gipuyan sa kaipon ni self-confessed drug lord Franz Sabalones sa pagpangrunda sa Provincial Intelligence Branch, Provincial Drug Enforcement Unit o sa Minglanilla Police Station kaganang buntag. Live-in partner hugot nga himakak nga nagtiner siya sa maong mga armas, dugay na silang nagbuwag ni Sabalones. Ano ang report? Sa usa ka subdivision nga himutang sa Sitio Estaca, Barangay Tunghaan, lungsod sa Minglanilla, ang target sa pagpangronda sa kapulisan. Bit-bit nila ang search warrant nga gi-issue ni Executive Judge Leopoldo Cañete sa kasong illegal possession of firearms and ammunitions. Ang respondent mao ang self-confessed drug lord nga si Franz Sabalones. Alas 12:17 kaganang kadlawon giingong misu dinhi sa subdivision ang self-confessed drug lord nga si Franz Sabalones. Apan pag-abot sa kapulisan nagnegatibo kini. Apan nagpositibo ang ilang gipahigayong pagpangronda sa panimay sa live-in partner ni Sabalones di nakuhaan og high-powered firearms o Granada. Si Winifreda Misa, 33 anyos og kapuyo ni Sabalones, mo'y habilin sa panimay sa dihang nagronda ang kapulisan. Atol sa operasyon nakuha sa ibabaw sa cabinet sa master's bedroom ang usa ka KG-9 submachine gun o Granada nga gisulod sa sudanan sa shades. Sa ibabaw usab sa laing cabinet, nakuha ang M4 rifle o 45 caliber nga armas nga adunay mga bala. Igo na lang sa paghilak si Misa og mihimakak nga wa siya magtinir ni ini. Dili na ako, wala ko nga ng armas. Lagi kayo, ma. Hindi ko ka ba makabot og armas? Dili, ako pa wala na siya nari-diri. Dugay na nga panahon. Matod ni Misa, kinsa lumad nga tagasawang kalero dakbayan sa Subo nga gipapuyo sila sa maong panimay sa inahan ni Sabalones. Uban sa ilang duha ka mga anak ni Franz sud na sa duha ka tuig. Apan iyang gidugang nga dugay na silang nagbuwag ni Franz ug wa na siya communication ni ini. Dili na ako atawon Ginoo. Na ako'y mga anak mga nung ta magdako anak diri. Pila ka nimo katuig nag-ipon ma'am? Wa mi gaipon niya. Lakip sa gisusi sa kapulisan, mausakyanan apan way nakuhang ebidensya. Mato ni Police Captain Alejandro Batubalonos nga dugay na nilang gimonitor ang maong panimay. Sumapa nga armas ang tuyo silang pagpangronda gumikan kay adunay mga armas di fuego si Franz nga dugay nang expired. Na dawat nga report sa mga silingan nila. Siguro ang mga silingan napayawan po sila na pakaibaw nila nga kang Franz Sabalones ni residensya. No, although dili nga nang nakabutang pero kuan sa iyahang live-in partner. So sa sige nato surveillance na confirm na to nga mag-arian gid siya dire. Kay naa man diri ang duha ka buk anak niya. Dako hinon ang pagtuo ni Batubalonos nga naalang sa mga silingang dapit si Sabalones human kini nakaikyas. Wara hinundak pa si Misa, gumikan kay ang subject sa search warrant, mauman si Sabalones. Nihaom sa iyahang description ang niyari diri gabi. Mo tang pag-abot namon ingon ng mga silingan nga hapit gyud niyo ma-observe gamay ra gyud ta kay kuwang. So mo lagi na may sorti pa. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.